jud ka mutuman sa sabot ba? Ganihara ka dyan ha? Ganihara ganino. Ito sakit na mo ba sa balay? Ay, white klaro. Abi na ko diri sa eskwelahan. Goy, basing madugay. Lahi ni mong kauban. Dyan na, sorry ha. Kanya, tara na. Tara, Goy. Goy, palipay ko basta kauban ti ka. Labi na ko dyan ha. Uyab-uyab da mo ha? Jogging ko be? Waikes! Kuya, magawas ka to si Jana, kuya? Magawas lagi to, Renz. Mingaw naman lagi, oh. Nagsabot man me, nga maglaag meron. Pagtaro nga, damayo na pagkunin mo ba? Renz, sayang kaya kung porma, kundi siya mo to. Nagsabot man ka abog tarong. Nagsabot na gani mi no, diri mi sa gate magkita. Darong-darong nga lang dyan ko, kuya. Kung wala lagi to, biyaan dyan ka. Sos, naan na lagi to ron. Guy, asa naman mo, uy? Hilaay na ko diri ba? Wala dira. Wala dito. Naramunta akong balay dira, oh. Ang maayo ani, muuna na lang kog suroy. Guy, paasa ra jud ko nimo. Kuya, asa di mo manglaag ning Jana? Renz, sa Asunsyon ba, katong naidulaanan, Ay, nakaagto naman ko diya. Nindot kay diya, doy. mao gani ay paglailay. Kuya, wala man jud. Kasi naguna na to. Renz, tara, pasinig ko na una na to. Sige, kuya, tara. Guy, di jud ka mutuman sa sabot ba? Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa Hoy! Uy, wakatingog! kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ganihara ka dyan ha? Ganihara ganino. Ito sagit na mo ba sa balay? Ay, white klaro. Abi na ko diri sa eskwelahan. Mauna kuya, paminaw lagi. Unsa man ka, Guy? Wala ka katuod sa akong balay? Naglibog mangugugod. Guy, basing madugay. Lahi ni mong kauban. Kuya, pagtarong lagi. Dyan na, sorry ha. Kanya, tara na. Tara, Guy. Ikaw ha, sa sunod. Tuman. Yes! Nabot na dyan ka! Yes! Nindot na dyan! Okay, bye. Kurita, Guy! Sige, dyan na. Dyan na. Ikaw ang tangi kong iniibig. Guy, malipay ko basta kauban ti ka. Labi na ko dyan ha. Guy, I love you. Dyan na, I love you to. Unya, magduyan na ta. Sige, dyan na. Wow! Ano ka diri, Guy, no? Gani dyan ano. Ikot kayo diri ay. Naganti kulaanan. Dagan kayo. Makasuya kay mo. May bako dire! Kalami sa single. Uyab-uyab da mo ha. Mag-jogging ko be. Labugon be. Waikes! Ayaw, anak Rins. Sa magka-Renz, bulabog mo kayo. Basta na ako. Di mo kakis.